Wa sila kabalo ba nga hawad kay ko anong maylo-maylo. Karon pagbalik ato nila, di guman nila inom og tubig. Pagdukso ato nila na among gitoy maawat makabalag jud ko ani ron. Dugay lagi kay sila no. Ingon si ma'am, ang mauna daw kahuman pwede na daw mugawas. Ay! Maria, pangatagan mo pagkaon, bi. Gamay lang. Kulang pamanggani ni Takua. Maria, ako, tagay ko, bi. Pamali. Grabing Maria, oy. Kung kaon raman, panghatag po diya si mong mga classmate. Giniharam kayo na si kaon daw, magay ko tagay. Pero katong na ako'y pagkaon, sige lang nagpangayo. Kaon na, panghatag po Maria. Maria, tagay ko, bi. Katong ako, bi, na ipagkaon. Gitagaan, bi, at ako. Maguna na ko gawas kay human akong sulat. Dito na nako ni tiwason akong pagkaon sa gawas. A few moments later. Ala. Wala si Maria, oh. Si Puluan sa mga ganin, nagkaon-kaon. Ano na po sila o? Pasan pa ni kaon be? Gani! Naguna-una pa sa gawas, aron dili mapangayuan. Gani, nangayo kay ko bisking kamay, wag ko tagay. Sige lang, makabalo sa taana. Ani na lang. Pawex, Lucio, Bete. Dulat na niyog maylo-maylo. Dili na to na siya paintrahon. Sige. Magpanood na sa ilaha ba? Sige, magsugulan na. Ako na sa'yo. Papunta ko. Sige. Ano kami? Ano sa na sila? Ihamong din ako na akong pagkaon. Ito, Claire. Tanawa si Maria. Gihamong na iyahang pagkaon. Gani. Dito na, paintrahon doon. Sige na. Lalingawan nila oy. Moapil day ko karon tiwason sa konya. Level 2 dudong pawiks. Tanawa si Maria. Pilon man eh. Gani. Panikaon yung makaon. Yung na to na paintrahon ron. Sige, ito na dudong pawiks. Ang una. Apit na mo si Biti. Moapil day ko. Ay wag moapil ko. Smith, maapil ako ninyo be. Ala, tanawa si Maria. Itindog, wakagwanta. Gusto mo apil. Wintra ka, Maria? Oh, apil ko. Yan na Maria, humano sa namong level 3. Dili na to kapilon ba? Gani. Sige na, dalian na ninyo kay moapil ko ba? Oh, Becky! Kaya lang yan! Kadali na good. Saya nga to Biti oy. Kaya raman kaayo to. Apil na ko, out na si Biti. Ikaw na tayo, Adri Maria. Sige. Dali, sige na kay ako na. Kuha na yung bag, Maria. Bitaw. Kadabal kayo na. Ay tama no. Wala na ibutang dito. Oh. Sige na. Andi na lang. Kami na mo. Waa ang inyong hambag. Pagkahuman, nagkapit-apit ka o inom ng tubig. Humandi at mamamalit. Sige. Maria! Isa man. Sige na, ambak na mo kay para makaluksupod ko ba? Maria! Manginom sa aming tubig ha. Diha lang ha. Pabuta mi. Dali lang kay Maria. Gani, kay uhaw kayo. Sige, magpahulat ko ninyo diri ha. Pagdali mo. Sige, pakabuta lang Maria. Wa sila kabalo ba nga hawad kay ko anong maylo-maylo. Karon pagbalik ato nila, di guman nila inom og tubig. Pagdukso ato nila na among gitoy maawat makabalag jud ko ani ron. Dugay lagi kay sila no. Tanaw na po si Maria. Ang nang ni Maria. Na pa si Maria dia? Ala, tuara gid oh. Matag mo jud paabot ron. Kaya nila oy. Mga medya oras naman kog pinaabot diri. Hala. Basig lang ulit na to sila no. Kay murag gidala biya nila ilang bag. Tanawa. Tingala na siya to. Wala na ganun no. Wala, nagangadhang na do. Labupon mo na ron dia.